ako sa Citi De Mari, San Remo Oasis. Then karon pa doon ko sa akong mga cousins, sa akong mga auntie kan Cagayan. Nangyari sila. Hindi sila nag-shopping. Let's get here. Guys, nalata sa room na akong mga tiyaan. Hey! So guys, look at the room. So it's Airbnb siya. So akong mga tiya, di kan Cagayan. Meet me. Layo ko rin yung gibok. So guys, ulit na pa. It's almost 12 midnight. Actually, gitabangan pa na po sila mangita online o kabalinan tomorrow. Of course, ayun siya guys. Hindi siya naka-accessible. Nag-try ko po ang bus. So, wala yung choice. Magpaklay dyan tayo, guys. So, ang San Remo day diri kay under Citi De Mari. So for me, really it's accessible. So get it, guys. Pilang gawas siya. Sa may ano. Gusto na ka naman baling na. Pilang? Ikaw, pilang lang hatay mo? Nadag 40 ya. 50. Ano? Wala dyan ko'y budget ya. Kay mahaba na ako nga layo day kay ning dere. Layo eh. Layo pa dyan ko ni. Tuyo pa ta. Ako magugyarian akong may pag-abot sa akong mga iyaan. Yeah. Dere day sila nag-check-in perting layo ah. Gani kan-anan, walay ano na. Gani mapugos ka gasto. Day 2.
guys, welcome back to my channel, and once again this is Inday the vlogger, and karon is a Sunday. It's November 17 and second day sa akong mga iyaan from CDO from Cagayan. And as last night inyo man nakita nga lain nga agianan, lain to nga room sila karon nibalhin sila. I think usa na lang jud sila tanan. So ano siya, I'm with my baby Sophia. So I'll let you see as it go. Hello! Hi guys, my cousin. Hi. Hello. What's your name? What is her name? Sophia. Dari kain. Among mamang gaga. Tiwas kain. Yay. Kain. Kain. Hi, Col. Naman Geraldine. Hala, kulot. Chado ko ayo. Col boy. Hi, Col. Ina, hi. Ang chado kay boy. Ito, ginawa ko. Bless. Kisang bata Akong anak. Bumaga sa Cagayan?